Kapuya, sige lingkod eh. Guto man. Inday! Inday! Oh, nanawag na po ng sigpasina og bangko. Oh, saman! Doon sa darebe, unsa may pagkaon nato? Pagkaon o bisbitan, wala magaling isudan. Kadugay ba? Alis ako dirigot? Unsa man diay? Uy, nasuko ka day? Paghukad na day kay mga unta. Ukad. Sige taglala ni kanon way sudan. Day, igawas ko ng humba daya kay gigutom na ko ba? Umba. O tao, umba. Magbalik ka na. Ah, grabe po ka day, uy. Ayaw pang strong. Mauna atong sudan day. 1/4 sa bulan. Unsa pa man dayon mong ipangita? Nagyamar pa kagumba. Ang atong sudan pagabuntag ginamos. Pagkaudto bulan. Pagagabi uyak na pod. Ya pagabalik na po pagabuntag, bulag na pod. Kabalik-balik ra uri itong sudan. Tan-awa ko singot oh. Parat na kayo. Day. Relax lang ba? Maulaw ta sa itong mga silingan ba? Sige ba ako panabit dito na lamit ta kanunay og sudan. Maon na kay manabi kang di tinuod. Butiton king dako. Ay saba day ba kay maulaw ta sa ato ang silingan. Uy, hala. Unsa man ron? Murag naglalis na pud ang managtiayon ron ba? Unsaon man pud si Uncle na amay pagkabuti-turn. Day, mga una ta. Ayaw na sigyaw-yaw ba? Kay madungdan ta sa atong mga silingan, maritis pa ta. Ay, ambot nimo. Pagkaon diag imo kayo pa ko gigutom. Bahala ka diha day, oy, kay gigutom na ko. Ayo! Pare! Ari man ron. Ako sa dining takluban ng akong sudan. Kay nang hambog di ako lami ng sudan terminti, masaktan niya ko. Pre! Itulak na ng pultahan, pre! Pre! Naisda! Labas pa kayo na pre! Masiganahan ka magsabaw! Pre! Nag-abala pa man ka, oy. Sa dili pang hinambog, pre, ha? Ang among sudan, dre, nag-abot na ang daan o kang bag-o. Tan-awa ra. Butiton jud kay ni si Uncle ba? Bag-uraga ni sila naglalis siyang asawa kay walay sudan. Tan-awa ra. Wa jud niya dawata. May nalang unta. Na jud niyang batasan nga hadlok malabuan. Butiton jud dako. Ah, mao ba day pre? Nya, ibalik na lang na ako ni sa balay. Kay daghan man day kag sudan diha. Unsa may maayo, pre, ibili na lang nga ni mo, dre. Maikog ko si muha ba? Gihaguan, pubayaan na ni mo gato, dre. Naana meron yung masudan.